Good evening, Good evening. partner. Kumusta imuhang adlaw? Alam ni kay kung katulog niya Okay. Happy Sabbath, partner. Ay, happy Sabbath po. Yes. And also happy Sabbath to all our viewers. And please do not forget to share, to like, to share, and subscribe. So, once again, kami ngayon yung mga partners in conducting the Bible study. Welcome you tonight for our discussion again for our lesson number 3, part 2 of the topic, the second coming of Jesus Christ. So, for a start, let us listen to our opening song. So, let us wait for our opening song. Then after... I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I have made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you need me. I will hold your people in my heart. I, the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them, my hand will save. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you need me. I will hold your people in my heart. Okay, salamat sa maong nga awit. So, mag-ampo ta kauban sa akong partner, si Brother Rodel Sumilhig. Magampo ta, among mapinanggaon, maluloy-on ang mga Dios. Aniya lasab kami, aron sa pagtuon sa iyong pulong na sulat. Sa balaang kasulatan, hinaot among amahan, ikaw, mag-auban ni ini. Ilabi na gyud sa among mga viewers, ikaw,
Dili usab magpatumbaya kanila. Bani usab sila aron ang among pagtuon karon among masabtan o masabtan usab nila ang plano nimo sa kaluwasan. Malabot nimong pagbalik. Salamat sa imo taon pagpakamaayo. Dungga taon o halangdo na mo Dios ang among mga pagampo. Kini mong gipasalamatan inubanan sa iluan sa mong mga sala sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Okay, sa ako nang giingon, ato mga viewers, partner, ang atong topic karon lesson 3, part 2, ang ikaduhang pag-ani ni Kristo. Review ta gamay partner, ha? Kinsa to mga tawhana sa Biblia nga nag-ingon na mobalik gayod si Kristo. Daghan oy, si David, Yes. sila si Paul, Yes. daghan sila. Si Isaiah. Yes. Tipod. Si Enoch, no? Si Enoch. Okay, si Pablo, si Apostle Paul. Then, si Jesus mismo. Si Niingon Jesus. siya sa John 14:1-3. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also So, in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I would go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again to receive you unto myself, that where I am, there you may be also. That was the promise. That is the promise of Jesus Christ. And it is also the hope of all Christians, of all ages. Okay? So, Jesus, the disciples, and also the angels. Okay? So, now, dito sa next nga question, partner. Unsay tuyo, no? Unsay tuyo ni Jesus Christ nga mo balik man siya. Okay? Basa, partner. Pinadayag 22:12. Unsay may ang tuyo nga mo balik man gyud siya. Si paghatag siguro kuan na. Basa sa partner, no? Dili ta mo tagna 22:12. 22:12. Tanawa maabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong panimalos, kuyawa gud, sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Okay. Ang nauna ug ang naulahi. Ang sinugdan ug ang katapusan. Okay. So, unsa di ay partner ang iyang purpose sa iyang pagbalik? Paghatag og balos. Sumala sa iyang binuhatan. So, importante di ay ni atong binuhatan, partner. Okay. So, atong binuhatan, pinasikat sa balaod sa Dios. Okay. So, mauna, ang purpose niya sa pagbalik, nga iyahang hatagan ang balos matag usa ka tawo sumala sa iyang gibuhat sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang kaluwasan biya, partner, no? Kuan biya na individual. Correct. Individual, dili ta musalig sa atong ginikanan, sa atong mga igsuon o sa mga tumuluo, kundi ikaw gyud. Mo bitaw na nga yun binuhatan nimo, dili binuhatan nila. Okay. So, mao na siya pagbalik, mobalik siya pag-usab aron paghatag sa balos. Then basaha, partner, katong gibasa nimo kahapon or gabi sa Juan 14:3, no? Juan 14:3. Katong naingon dito nga, Okay. if I go and prepare a place for you, I will come again to receive you to myself. Pero basaha, partner. Juan 14:10. Ingon dire. Wala ka ba di ay mutuo nga ako anaa sa amahan? Ug ang amahan ania kanako. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini 14:3, partner. 14:3. 14:3. Sorry. Og sa mahiadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo. Muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako atoa usab kamo. Okay, so muani siya pag-usab aron nga kwaon niya ang tanang mga linuwas muuban niya. Ang pangutana di ingon man nga kuan magaandam ako puloy-anan. So wala pa day andam. Okay.
So partner, that is a mystery. Sa Ginoo na siya partner. Okay. Pero iya nang gisulti nga umahuman na siya didto og himo og mga Pinoy-anan para sa iyahang mga anak nga iyang luwason o balik siya. Okay. So wala dili ta ana mo ingon partner nga Wala pa. nahuman ba? Wala pa ba? Dili iyahan na partner. We could not Okay. question the power of God. Okay. Okay? So basta niingon siya nga moani siya pag-usab aron kuhaon niya ang mga katawhan niya ug mahiuban kaniya hangtod sa kahangturan. Okay? So iyon nga I will receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Mo na iyang ingon, no? Maunay, kung anindot kayo, no? Oo, nga siya mismo mo imukuha aron makauban niya. Now, ngano nga kinahanglan kanato ang pagsabot sa kamatuoran may tungod sa iyang pabalik. In English, why do we have to understand regarding His second coming? 1 Thessalonians, unang Tesalonika 4:16-18. Okay, unang Tesalonika. 4:16-18. Mga dear viewers, nganong kinahanglan man gyud nga ato ang sabton ang kamatuoran may tungod sa iyang pagbalik. No. Why do we have to understand the truth of His coming? Okay, 4:16. Hangto 18 partner. Kanto 18. Kaya ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa punuan nga mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mauna sa pagpamangon. Okay? 17. Oh. Ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa hanginan ug sa ingon niini kita makipag-uban sa Ginoo sa tanang panahon. 18. Busa paglilipayay kamo ang usa ug usa pinaagi niini mga pulonga. Okay. So ngano di ay nga kinahanglan nga atong masabdan ang kamatuoran sa iyang pagbalik aron makabaton eta og kalipay kadasig partner. Meaning to say, the return of Jesus here on earth is the only hope that could give us true happiness, Mao. true rejoicing, true enduring of serving the Lord. Mauna siya nga ato ang mabatnan ang kamatuoran sa ipagbalik aron dura kitay paglaom sa kalipay kadasig sa pagpangalagad sa Dios. Mauna ingon nga ang tanang Christians nga followers ni Jesus Christ kung magbaton sila sa kamatuoran kani iyang saad sa pagbalik mauni ato ang pinakaimportante nga paglaom. Kay kaning kinabuhi wa naman ni pulos kay ni atas kalibutan nga puno sa sala sa kangit-ngit apan ang pagbalik ni Ginoong Hesus mao na ang ato ang kalipay unya damlag. Partner, Okay. mauni itong hisgutan bitaw nga ito nangagi bitaw nga kinahanglan mo balik yun sa Ginoong Hesus aron sa pagkuha sa mga kuan iya mga katawhan. Correct partner. Tanaw aron ingon ang unang iyang mubangon sa ato pa ang tanan mga tao naa pa sa lubnganan wala dito sa langit. Sige, basahon niya No? na nato partner, bitaw. no? Another topic na siya partner. Sige. Okay, Mateo 24:24. Okay? 24. Usapon ni siya sa pagpamatuod, no? Ngano nga kinahanglan ato ang masabtan ang kamatuoran sa iyang pagbalik. 24:24. Okay, ningon dire. 24. Matud pa dire. Kun mutungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magapakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa hisalaag kung mahimo bisan pa ang mga pinili. Okay, so nganong importante nga makabaton kita og kamatuoran sa ipagbalik kay daghang mga bakakon Correct. nga manalagna, mga bakakong magtutudlo. So, Magwawali. mga false teachers, false nga mga preachers, no? Nga moabot sa atong kalibutan. Mo bitaw na karon nga naay mo claim nga nana si Jesus Christ tuwa sa mauni tuwa sa Mindanao, nga dito sa mauni nga lugar na Ascoybay, whatever. So,
ang tinuod gayod sa ato ang gibasa gabi nga makita sa tanang tawo. Walay sikreto nga pag-ani ni Jesus Christ, kundi dayag sa tanan nga bisan pagani sa atong nabasa gabi nga katong nagdughang niya, katong nagtuslok ni siyang Duslak. kilid, nagduslak sa iya makakita. So, mo nang kinahanglan nga makabalo kita sa kamatuoran kay daghan nga mga gisulat na nga daan giingon ni Ginoong Hesus nga sa katapusang mga adlaw sa di pa siya mobalik, daghang mga bakakon nga mga magtutudlo, Mao. mga manalagna nga mutunga sa atong kalibutan. Muna Okay? itong bantayan. Yes. Then, unsa kadali ang iyang pagbalik? So, mo ni ganiha ang imong gibasa sa Pinadayag 22:12 nga, 12. Behold, I come quickly and my reward is with me to Mao. give every man according to his work Will. will be. Mm. So, madali siya mo anhi. Pero unsa kadali ang iyang pag-anhi? We do not know. But for certain, mo balik gayod siya. Kang iya gong dali sa atua, dugay. Pero sa iya ha, unsa man, dali ra na. Dali ra na. Oh, dali ra na siya, no? So mo na giingon din na sa Pinadayag 22:12 ganiyang ako na lang gi-memorize, no? Nga siya magaani sa pagdali aron sa paghatag sa matag usa sa iyahang ganti sumala sa iyang binuhatan. So, ang kadali sa ato adugay, pero ang sa Dios dali lang na siya. Okay? So, now, ang unsa ang mga pahamatngon gihatag ni adtong naghulat kang Kristo sa iyang pagbalik. Unsa may warning nga iyang gihatag. Unang Timoteo 6:14-15. Unang Timoteo Unang Timoteo 6:14-15. 6:14-15. Okay. Again, ang pangutana, unsay pahamatngon, unsa may warning nga iyang gihatag nito ni adtong naghulat kang Kristo sa iyahang pagbalik. 6:14-15. Yes. Okay, ni ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga nahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. 15 ug unya sa gitagal nga panahon kini igapadayag ra sa dalaygon ug bugtong makagagahom ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Okay. So, unsa day partner, ang warning nga gihatag sa atua. Kung kita nagulat kay Ginoong Hesus, nga unta, Bantayan. magabantay ta sa iyang mga Sugo. kasuguan nga dili ta mabulingan. Ito yung uban mingon wala kuno sugo. Oh, partner, Yawa, eh. kabalo kita nga ang kasuguan sa Dios. Pila gani partner? 10. O, pulo ra, munang dadekalog. So, kana siya partner, sa future nga ato pagbasa, mao ka na, sa ato pagtuon rather, mao ka na ang 10 Commandments, maunay gamiton sa paghukom sa tawo. Mao. Kay diha makita ang iyahang binuhatan. Mao. Ang pagtuman sa balaod, dili makaluwas partner. Mao. Si Jesus Christ lang, pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, nga atong nabatnan tungod sa atong pagtuo. Mao. Pero kung kita nagtuo, kinahanglan nga kita magmatinumanon sa iyahang mga kasuguan. Bunga man na. Yes, bunga man na ang pagkamatinumanon sa atong pagtuon niya. Okay? Okay. So, mauna nga warningan kita, gipahamatngunan kita nga kinahanglan bantayan nato ang sugo sa Dios. So, Although dili ta ana maluwas, pero mauna siya ang standard nga gamiton sa Dios sa paghukom sa mga katawhan. Sa walay pagsaway na, sa walay pagsaway. Yes, nga dili ta masawayan or dili ta mabulingan. Oh. Meaning dili ta dili ta dautan ba? No, sa ato pa living in accordance to the will of God and to his commands. Okay? Oo. Sige. So what else partner? Mateo 24:44-46. Mao na siya ang last nga text nato karong Okay, gabi una. 24:44-46. Yes, Picas. 44-46. Hantod sa 46. Ingon ri, busa ka mo usab, kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao muabot sa takna nga wala ninyo duhuma. 46 partner. 46. 46, sorry.
dalaygon kadtong ulipuna nga sa pag-abot sa iyang agalon mahiabtan nga nagabuhat sa ingon. Okay. So unsa di ay bulahan, no? Bulahan siya nga sa pag-ani ni Ginoong Hesus makita nga nagabuhat. Mao. So while waiting di ay ta partner ato ang mga pinangga nga mga viewers while gahulatan ni Jesus Christ Natay ginahimo. naatay ginahimo. Unsa itong himuon? Ang paghimo sa mga buluhaton labi na sa pagduso sa iyahang buhat. Correct. Sa paghatag sa mga mensahe sa mga katauhan. That is why nga kita partner ato ning ginahimo para mapahat po nato nga sa uban ang kamatuoran nga gikan sa Biblia nga ato pong mahatag sa ato ang mga higala o mga kaigsuonan. Abi mo partner, dili lang na ingon nga muwali ka diya sa kuan kalsada, muwali ka dito sa kuan dili oy. Naamay pagdala nimo sa mensahe, naamay kuan kanang kamuran duha, no? Okay. Individual ba? Oo. Pwede na. Nya ug naa kay mga amigo diha, mga amiga nimo diha nga kuan, pwede mo siyang mensahean. Okay. Mo ingon ana. In our own small way, partner, no? Sa pamaagi, nga unsa nga pamaagi nga makapahat ta sa kamatuoran nga naa sa balaan nga kasulatan, mauna siya ang giingon sa Ginoo nga magabuhat mintras tanto gahulat sa iyahang pagbalik. Gihatag ning mao nga buluhaton, walay bayad. Yes. So ihatag po nato nga wala po'y bayad. Yes, nga magwali ta nga dili ta manukot og offering, love offering, no? Love offering niya. Wala ta ana partner. Kay sa atoa in our own small way hatag ta mga mensahe, mga na Bible study o dili ba mga testimony how good God is sa ato ang kinabuhi, no? Kanang uban day nga mo sakay bitaw og mga pedicab, nya mga drivers pedicab. Ayun mga hatag silang mensahe oy, nindot biya na nga mga buluhaton ingon ana. Yes. Mao na ingon bulahan siya nga sa pag-anhi ni Ginoong Hesus makit-an siya nga nagabuhat, no? Correct. Dili lang dita magpungko sa daplin partner o maghulat o maghulat. Lingkod o sakay sa duyan na padayon duyan dili na Oh, pwede. naamatay time to relax partner pero ang ato ang gikinahanglan nga makigbahin ta Sa mo iyang share ta buluhaton. sa iyang buluhaton. Okay? So, mauna siya, dear viewers, ato mga kaigsuona, atong kahigalaan, nga ang pagbalik, kaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus, klaro kaayo nga dapat ato ang i-look forward. Kay nga muanhi siya di ay sa paghatag, sa balos kanato, sumala sa ato mga binuhatan, unya, magmatngon ta nga dili ta matalang, kay daghan ang mga unsa mangingilad, daghan ang mga bakakon nga mga preachers, nga mga teachers nga maghatag sa ilang mga mensahe. So klaro kaayo mga dear viewers, amo mga kahigalaan nga ang kamatuoran sa pagbalik ni Ginoong Hesus haduol na. Ania na karon, no? Ania na karon haduol na. Pero sa akong giingon, ang duol para nato dugay apan para kay Ginoong Hesus sa Dios kani siya madali. Sabi mo partner, ayong gay kang duol na gyud. Sa atong kapanahonan ron, wala biya na ako ni kining mga panahon karon no. Wala na ako ni mabatyagi sa una sa batanon pa ko. Pero sa dihang nakaabot na ko na ni sa atong kapanahonan karon nakaingong yug ko. Wala na gyud mo balik na gyud si Ginoong Hesus. Okay. Pero mao gani na akong giingon partner nga ang Dios ra ang nasayod, no? Sa iyahang pagbalik. But sigurado, may mga tilimadon yes, nga kuan. naagyayoy kasiguruhan ang iyahang pagbalik. So, ato ang batnan ang dakong paglaom sa iyang pagbalik kay maura na ang giingon nga makaangkon kita unya og kalipay og kadasig sa pagpangalagad niya hangtod sa iyang maunay atong pag-abot. buhing paglaom. Yes, partner. yes. So partner, naabot na ang panahon, so mamati ta sa ato ang closing prayer Oy. and then closing song and then closing prayer. Atong ihatag sa ato ang manug-awit ang closing song.
Since I found the Lord, my life has been blessed. In spite of all my worries, He promised to give me rest. I am so bothered of all the worldly cares, but right now I am longing for the home He has prepared. He promised me that He will return and bring me to the place that I belong. And right now I am thinking of that wonderful home, for I know He will come and take me home. I long for that heaven, my home. It is there where the place I belong. And just when my labors and trials are o'er, I'm going to that heaven, my home. I am just a stranger in this world where I stand now. My place is in heaven, and I'm bound therein somehow. I'm waiting for that someday when Christ will come again, and then He will get His people and eternity begins. He promised me that He will return and bring me to the place that I belong. And right now I am thinking of that wonderful home, for I know He will come and take me home. I belong for that heaven, my home. It is there where the place I belong. And just when my labors and trials are o'er, I'm going to that heaven, my home. I belong for that heaven, my home. It is there where the place I belong. And just when my labors and trials are o'er, I'm going to that heaven, my home, my home, our home. Okay, thank you very much, Brother John Ray de Castillo, for that wonderful song reminding us that heaven is our home. Okay, let us Nindot. pray. Sige. Father God in heaven, we praise you greatly, O Lord, for this opportunity of studying your words, giving us hope of the second coming of Jesus Christ. Father in heaven, bless us, especially our viewers. Help us to have the hope of your soon coming and that we will prepare. But as we prepare, we will also be busy in sharing the truth to our fellow men. Thank you, Father, for using us, blessing us. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. So thank you sa atong mga viewers na adre comment si Marie Chris padayugdog ningon siya. While we watch for the Lord's coming, we are to be diligently working. To know that He is at the door should lead us to work more earnestly for the salvation of our fellow men. As Noah gave the warning from God to the people before the flood, so all who understand the word of God are to give warning to the people of this time. From the story of Jesus, page 180. Happy Sabbath and God bless you. Thank you. Thank you. So tinuod na siya. We have to work earnestly for the cause of God, just like what Noah did. So, other viewers, si Neil Aldrenco, thank you for watching, Neil. Okay, thank you very much. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Then Quindolin,
no? She's watching with us. And then, Quindulin, then Alexander Kirk, Igor Gonzalez, amen. Okay, our cameraman, Lori Guzman, amen, and God bless your ministry. Tori Salzman, amen. Okay, so, and to all other viewers, nga wala na mo rin makita, thank you for the support. Okay? Share. So, share lang, continue sharing. O makasend mong star, much better because the proceeds will go to Tigbabais Church para sa completion sa mga church. So, happy Sabbath, everyone. Partner, it's time to say goodbye. Okay. Tell the word now. Good night. you.